aron na samtang synchronize final testing and sealing sa mga vote counting machines ug mock voting gipahigayon sa Commission on Elections dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang pipila ka mga minor problems ang nasinati apan nasig nagapangitaan gihapon kini og solusyon. Ani ang report. Sa eskwelahan sa Barangay Guadalupe, gipahigayon ang final testing and sealing. Inay sa matag cluster precinct sa gym na lang sa eskwelahan gipahigayon ang naasyon kalihukan. Kini aron dali nga maaksyonan kung doon na may mga problemang masugatan. Gikuha sa mga naglangkob sa board ang ilang mga kahimanan nga naglakip sa ballot boxes, baluta, battery, mga flash drive ug uban pa. Una nilang giplastada aron masuwayan ang mga VCM, samtang aduna usay nag-shade sa mga sample ballot nga maoy ipasok sa VCM. Sumasauban nga aduna higayon nga muundol o muungot ang machine apan mapangitaan kini ug pamaagi. Natural gina nga nagi-wear and tear ang ato ang machines. Mo nang naatay gi-allocate nga 70 VCMs or more or less 10% of the total VCM nato nga ikap contingency VCMs nga maikapuli nato in kaso ug naay maguba. Matud ni Attorney Marshall Sarno nga naghuwat na lang sila sa adlaw sa piniliay kay nakahan ay naman ang tanan. Pa naman may other activity after sa FTA. Siguro it's just coordination, it's just more on query siguro. Maunan lang nato. Samtang gihawhag sa Comelec ang mga botante nga maantog sayo sa eskwelahan aron mapangita ang ilang mga ngalan ug dili na magkabuang sa adlaw sa eleksyon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.